Beng! Ako nang bahala, Beng! Ay, tawag si ma'am. Kana, hello ma'am. Beng! Asa man ka karon? Kanang ma'am. Hindi ko ra ba ka duty ma'am kay kanang gikuyugan ako akong bana ma'am kuan man good ma'am kanang nagkamatis iyahang kuan ma'am ba kay bag-ong gituli ma'am. I'm sure dia, Beng. Lagi ma'am sure jud ko ma'am ay dili lagi sa ko mo duty ron ma'am kanang absence ako ma'am mga kuan nang kanus ana maayo lag ka ng mga duha ka adlaw guro ma'am. Beng! Nagsige lang kag absent, Beng! Beng! Ipatawag na biya ka! Musabot ra siguro pud ma'am oy kay luoy masag kayo akong bana good ma'am kay nagkamatis na iyaha ma'am unya kanang tangtangonon ang tahi ma'am unya kanang naghubag na gyud siya ma'am. Ay! Nay makigkuan mo, makigstorya dire. Oh! Nay makigstorya nimo. Hello, Bing. Hello. Bing, pila na ka-adlaw nga way uli-uli, Bing. Wa ka duty-duty. Sige na kagapsin, ha? Usa may kanang gikamatis eh, unsa gituli nga dugar mo kong tuli. Ako ha, duda na jud ko ninyo nga nagduda ko nimo nga nagkuyog nimo ni Prisisar. Beng! Ako nang bahala, Beng! Bing. Ha, sige, pagkuyog mo ni Prisisar kay kami sa ni ma'am. Hello. Di ko musugot eh. Kansi ko. Kansi jud bisan pag mo add mo iPhone 16 ani Pro Max. Di ko. Kansi.